Perting daghana sa mga pagtulunan karon nga gihatag sa atong Ginoo nato dinhi sa Ebanghelyo ug sa atong unang pagbasa hasta sad sa atong salmo. Asa man ta magsugod anig pamalandong? Anhi lang ta sa atong tubag sa salmo. Unsa man ti atong tubag? Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Lingi imong tupad, ingna naglaom ka sa Ginoo? Yes. Ingnan ra ba ta nga pilgrims of hope kuno ta? Daghan ra ba ron nga naa mo hope sa ilang congressman, naa mo hope sa ilang kaning mga ni bang ato bang mga political leaders? Daghan kayo nga naa diha nag-hope. Dili na sila mahimong bulahan. Kinsa may bulahan? Ang kadtong naglaom diha sa Ginoo. Unsaon man paglaom sa Ginoo? Kinahanglan naatay nindot nga mindset. Ug mao nay gihisgutan sa atong unang pagbasa, daghan kay sila gi-warning pag bag-o sa atong panghuna-huna. Na matud pa diri, ayaw paghuna-huna nga kinahanglan imohon ang tanan nga imong gusto ug unya gamiton mo ang imong kusog diha sa pagpanlimbasog pagkabot niini. Ug ato ning i-relate sa atong mga political karon ba, labi na diha sa atong mga Senate, sa Congress, gaginamitay gid sila sa ilang kusog karon. Na ay mogamit og iyang authority kay i-contempt niya ang iyang wa mauyuni ana, ginamitay gyud kusog, i-impeach ang wa mauyuni, ginamit ang kunuhay ang ilang kusog kay gusto yung kabuton ang ilang gustong kabuton. Ayaw kuno nang hunahunaa, peligro kayo na. Ato lang ning kuan-kuanon di pay usa diri, ayaw paghunahuna nga asa to? Ayaw paghunahuna nga makahimo ikaw pagpakasala ug unya walay mahitabo kanimo. Ang Ginoo dili magsapayan sa pagpaabot aron pagsilot kanimo. Ayaw paghunahuna o pagpaniguro sa hilabihan nga ang pasaylo sa Ginoo nga asa ni? Ayaw pagsigurua sa hilabihan ang pasaylo sa Ginoo nga tungod niini magpadayon ka sa pagpakasala. Namtay usahay moingon, ada ang Ginoo mapasayloon man gyud kay na God. God is love, God, God is forgiveness, divine mercy ba? Ano? Ocean of mercy. Kusog ra ba kay ta ana? Gilingi ay mong tupad. Ingna naa pa kay sala ron. Ayan, ayan. Na? Oh, so ay ayaw kuno pagsalig. Napay gibutan siya diri, ayaw paghuna-huna nga ang iyang kaluoy, oh na, nisunod gyud kaluoy tinod. Ang iyang kaluoy hilabihan kadako nga pasayloon niya ang imong mga sala bisan unsa kini kadaghan. Tinuod nagpakita siya sa kaluoy, apan nagpakita usab siya sa iyang makalilisang nakapungot alang sa mga makasasala. Kini mga igsoon, mga warning ni. Ayaw pagpatuyang, di ta magpatuyang sa pagpakasala. Unsa may buhaton? Ang atong pagbuhat sa katarong mao gidayoy una natong buhaton. Matod pa sa atong unang stanza sa atong salmo, bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-uban sa mga walay ulaw, kundili nalipay diha sa balaod sa Ginoo ug nagpalandong sa iyang balaod adlaw ug gabii. Kana bang sa tanang adlaw sa atong kinabuhi masayop man gid no? Ayaw pagsalig ang atong program sa atong utok, dili nga okay ra ni. Okay ra ni. Kung dili, kung ni aksyon na ta og lihis, balik dayon. Para gud ana mag-drive ka, nya mura kag nagduka, nya nakapasiplat ka nga ning simang nakasdan, unsa may imong buhaton? Paundayunan o ibalik? Ibalik yung ligid nga risdan kay imo nang paundayunan, duol na kas pangpang, padung na ka maambak sa pangpang. Mao na igtan-aw sa bana nga di naman ni akong asawa nga akong gihikap-hikap. Unsa man? Balik dayos inyo, inig kahuman. Inig kahuman, babalik dayon. Nya mabalik na ka didto na nakastulid nga daan, pasabot wa na ka mangabit, ayaw na jud balik didto. Ayaw huwata nga moabot ang kapungot sa Ginoo. Mao nay gibutang sa Ginoo sa iyang pasumbingay diri sa ebanghelyo nga kun ang imong kamot maoy hinungdan nga nakasa ka, putla na. Pasabot balhina. Balhina ba? Ayaw na ibalik diha ana. Nya kun ang imong tiil adto mulakaw padung sa sugalan, adto mulakaw padung sa suyupanan, putla kanang maong habit. Putla ba? Diri na lakaw padung sa simbahan, padung sa asaman, trabahuan. Nya kun ang imong mata maoy hinungdan nga makasa ka, lugita na. Sige na lang kag tan-aw ng porn, sige kag tan-aw ng kwarta, kwarta gyud. Ana, ayaw na. Tutuki ang Biblia. Tutuki ang ganing gitawag nato mga basahon o mga talan-awon nga makalangit. Huna-hunaa ang impyerno. Matod pa niya diri ni Kristo, mas maayo pagkuwangan ka sa imong mga bahin sa lawas sa mas kamot, tiil ug mata kaysa sangkap kaniini apan adto kas impyerno. Nya iyang gisige diri describe ang impyerno, dili mamatay ang mga ulod niini ug dili mapaong ang kalayo. Ngiluha, no? Sa inyong tan-aw, sa ato rong nidagan sa politika, Team Marcos, Team Duterte, kinsa ka nila ang naningkamot nga magsunod gyud sa dalan sa Ginoo? Naa wa? Ug naa gani mo'y atong butaran. Kay kanang mga tao nga nagsunod sa dalan sa dautan, dad-on ta ana ngadto sa kaalautan, sa impyerno. Gani karon makaingon man ang ubang tao, impyerno ning kinabuhia. Inomdom bitaw katong gubot kay istanan, katong gi contempt nila tong sekretary matingalo to ni VP Sara, kasi nga nato katong Attorney Lopez mo ba to? Kato bang gubot kay sila nga didto sad si Vice President Sara, unya kagubot na gyud niya, nag-hysterical na didto si Attorney Lopez, giatake na, unsa tong atakihan niya, dad-on sa ospital, babagan sa mga pulis, hangtod nagsininghagay na, sininghagay, hangtod si VP Sara didto ana ana dakdakan untas pulis sa kanang siraba sa kuan ba, katong ambulance ana, gisagang sa mga tao, stang gubota gyud. Murag impyerno na sa side ko no ni sa to Attorney Lopez ang nahitabo niya didto sa Congress nga gihimo siyang resource person, murag nahimong impyerno siyang kinabuhi. Dugay kay siya naka-recover, gani ning kuan ning pa-transfer to siya laing ospital kay mura siya gi-torture ba. Kana bitang kani man kong buhat nga dautan mo resulta ni sa pagka-torture nato. Kamong mga asawa, wa pa mo ma-torture sa inyong bana? Wa? Basig ang mga bana ninyo mo inyong gi-torture. Nya unsaon man nato aron maulian ta, putla ang imong sala. Putla, ilisi sa balaod sa Ginoo, sa paghigugmaay, pagpasayloay, pagdinawatay. Nya ayaw butangi ang imong hunahuna nga kabuton gyud nimo ang tanan nimong gusto. Dili. Importante nga ang gusto sa Ginoo mo'y atong kabuton, dili ang atong gusto.